Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Tagaan talaga ko sa kadlaw sa paghinumdum. Ug masubuntag, manawag ko ni mo balik. Bye. Ayaw na! Hello! Hello! Unsa man ito yung ipanulti? Shotgun akong giilog. Walang ko mahinom dumin eh. Ug wala ko tuig ng binabay. Kinsa man ito tawana? Ngano nangita mo siya yung shotgun? Ano? Kinsa ang itong nalawag? Tiyo, ang kidnapper. Hoy! Ug klaro kayo. Iyang kipasakitan si Carla. Unsa? Unsa may iyang tuyo limo? Anong kalit man lang siyang misong nisbay o kwaon ng tas JR? Abot. Rebelde ko na siya. Ug amo siya nakaaway ni Alex. Walo ko tuig na kalabay. Sa? Hoy! Wow katuig, human sa inyong away? Ay, nanimaos lang gyapon siya nimo? Wa siya manimaos tiyo. May gipangita siya. Unsa di ay? Unsa may iyang gipangita? Ang iyang shotgun nga, wa ni bala. Unsa? Shotgun? Maura na iyang gipangita, unya. Mangidnap na siyang tao? Ang grabe ha. Wow, pagid katuig ang nakalabay. Muna ako nahibudgan niya tiyo. Tinuod gid ay nagatiman ka ni Andrew, anak. Pinangga ka gid ay niya. Kumusta naman ka ang iyang lakaw? Naluwas na ba ka niya si Carla? Nga naman eh. Nga nung nabala ka naman nung kumayos sila lakaw ni Andrew. Naglakot ng tako niya. Pero, tungod tingalin ni sa kang kabalaka nga gikidnap si Carla. Amiga ko ni Carla. Maintag maluwas lang siya ni Andrew. Hoy! Magbari ko's gapos, hoy! Kagwang! Da! Kagwang lagi ka, da. Aray, sakit na, eh. Huwag kay makuhang lukat gikan kang Sir Andrew! Kay sekretarya ra ko niya! Hoy! Batignaw! Sus, naunsa man taon ka, oy! Bati pa kagnaw! Mag-kidnapper ka pag yun! Wala gyud tayo magkitang nindot na tao ni mo! Wala gyud! Hoy! Unsa mga? Maputol kas nila ni mo! Ah! Dili! Wala. Dili! Paghilom niya! Pagampo hinoon niya! Na may numduman niya itong Andrew ang akong shotgun! Uy! Hala! Paraning man ka digtawana. Unsa to? Shotgun ang imong gipangayong ransom ni Sir Andrew? Oh! Busa iyo pagsaba-saba niya! Kay magbuo na kong pasensya sa mga babae nga sama niyo mo! Ah! Kagwapa na na ako, ah! Kanindot na kong paa! Unya, ingnon ko ni mo ini pagtrata? Pero, oy! May mong manog ako nalihatag og shotgun ni mo. Katong maong shotgun ang gikinahanglan ko. Kay... Kay unsa? Hilom! Kalain. Hala. Hala, dili day ko ang magpapadlong inintawana. Kay pranding man di ay ni. Laliman ka. Shotgun lang ang iyang pangayoong bayad na ko. Uy, tarong pag-uto kang tawhana ka.
Mura ko nabugo karon na. Wa pa'y musud nga ideya sa kong utok kung unsay sunod kong buhaton. Pero, na-interes ko nga makakita sa shotgun nga kiingon ni Rufo. Iyan ang kang natawag sa Sandro. Uy, kisamling nanuktok ka. Manganta may kudaan. Dili na ako ibuwag sa kong lawas kining akong 45. Oh, Mahimabag magsulti ta. o sa may ito istoryahan. O sa man, iuli na ba ni Mus Jason ako? Kung doon na kayo 2 ka milyon diyo. Kung mao, dili bahin ni Jessa imong tuyo. Dili. Bahin kinisod sa ka-rebuilding nga atong gikaikwento. 8 na katuig na kalabay. Unsa? Unsa? Rebuilding nga atong gika-enkwentro? Oh. Dili ba ko nimo pasud doon, Alex? So, Randro. Usa man ang bahin sa mong rebuilding. Importante yung tingali kayo imong tuyo bahin niya kay miyan higog ka sa amo. Dili ko na magisulti sa cellphone. Gusto kong hinduman mo sa bamong hitabo. 8 na katuig na kalabay. Tepa. Kinsa man ang rebuilding ang giingon. Nagpaila ba siya nimo? Wa. Pero may gisulti siya. Aron may numduman ko siya. Usay yung kisulti. Ato siyang gikagkwentro. Gisamaran mo siya sa naon. Ug akong nailog iyang shotgun nga ane bala. Ug ang mao shotgun. Mo iyang gipangita. Uy! Kay bulong nga kukutok na to, ha? Wa ka na madaos. Gubat? Kinahanglan may numduman nato mao hitabo, Alex. So, balik tas una. Nga magbadi tas pagsulbad sa usa ka away. Nindot no nao, no? May balik tas naanda na to mga gimbuhaton. Isalig na ako kung kinabuhi ni mo. Huwag ikaw sab. Musalig sa imong kinabuhi na ako. Panahon sa gubat. Mao na lang kini katapusan kung pagpakisulti nimo, Alex. May nahinumduman ka ba sa maong hitabo? Kung maghisgot kag rebuilding nga atong gika-enkwentro, didto kini mahitabo sa Mindanao. Nindo na ko'y gisamdan sa naong rebuilding. 8 katuig nang nakalapay. Gusto. Nahinumdum na ko niya. Misigang yang mga mata nga nasamdan ko siya. Namuwas ka suko. Ug samaran ko ito higayon na. Di na ko minumduman ang shotgun nga ang gingon. Aron na ito mayumduman ang mong detalye. Kinahanglan mo balik ta sa mong tuig. Unsa? Atong tagsa-tagsaon sa paghinumdum ang nahitabo niya itong adlaw, Andro. Pero sa dili pa, mangmusta ko sa asawa nga imo na sang hostage. Nahibaw ka yun. Kung nga nung gikuha ko yung mga asawa. Nagkautang ka sa nako. Ug imo na ni Bayran. Una may balik mo si Jessa. Ang musta lang ko. Yun sa man mo siya karon. Imo ba siyang gigapos? Ako siyang gihatagan sa tanan. Usay buot po'y pasabot. Gihatagan ko niya ang tanan niyang gikinahanglan. Gawas lang sa kagawasan. O si JR, kumusta? Ako siyang anak. Natural nga atimanan ko siya. Ug tuwa na siya siyang inahan. Kihatag mo kang Jessa sa JR? Gipaatiman mo niya ang inyong anak? Oh! Inahan siya. May katungod siyang matiman sa bata. Andro, unsam gyud imong plano sa kong asawa o sa imong anak, ha? Panggaon sila. Ampingan. Ug dili pasakitan. May
plano kang paigugmaon ni mo akong asawa unsa? Kung itugod sa gayon, nga nung dili. O sa pasabutin ng pagkapakpos lamisa. Ha, Alex? Nasuko ka? Nga mabalhin din ako ang pagmahal ni Jessa? Ako siyang asawa. Busa mamatay siya nga akong asawa. Kung giampingan pa mo siya, dili na ni mahitabo. Pero gisamaran mo siya naong. Butang. Nga maoy mo pahinomdom niya sa imong kapangis. O karon, ang bahay sa rebelde ang hisgutan. Ug giunsa no pagsiguro nga tapangan ta ka. Kung mutabang ka na ako, dali ko mahinomduman ang mga hitabo. 8 na katuig na kalabay. Pero, kung dili ka mo ko pirar, may mo malangan ko sa paginomdom. Pero, may hinumduman na kapalin ako. Busa, kung wala kay planong tabangan ko, adun ko. Okay. Tabangan ta ka. Tabangan ta ka nga daling masubay ang hitabo sa una. Kung tabangan ko nimo, kalimti o na imong asawa, nga tuwa sa komputer. Okay. Maaman ko lang akong kagalingon. Sige. Magsugod na ta sa paghinumdom sa nitabo. 8 katuig nang nakalabay. Una na itong hinumduman. Mao ang atong misyon. Ang atong misyon ni atong dapita, mao ang pagluwas sa gikidnap sa mga rebelde. O sa din nakuha na nato ang biyag. Gigukod na sa mga rebelde. Dagan, Andrew! Dagan! Ikay gulis nilakpan! Ako i-cover ninyo! Oh, Alex! Dali, dali, dali! Yan ang mga rebelde! Manglugsog ta sa may suba, Andrew! Una magtulog! Oh, Alex! Dali, sir! Dali! Mga ton! May misugat sa ubos! Hapa ka, sir! Ah! Wala ko'y bala! Hopo! Hopo, sir! Dili ka mamatay! Dili! Ayaw na lang ko bihok! Ilom! Ba! Akway! Wala ko'y bala! Patas na! Ang binig mo shotgun! Dili! Dili! Kiningal kong hunting knife ang mutapos ni mo! Kunaw ka! Kasamaran mo ka kunaw! Mamatay ka! Mamatay ka! May leiglog ang tiyabot! Naliado! Taga! Hupo mo! Ikaw ang nakailog sa shotgun sa mga rebelde, di ba? Gusto. Ako tuod. Kung mo na, hinumdum ni ang sunod kipuhat mo sa shotgun. Wa din ako mapabuto. Wa di bala. Kung mo na, hain ang mong shotgun. Amot. Wa na ko binumdum. Kailangan may hinumduman ni mo. Nanagan ta, di ba? Oh, nanagan ta. Human kog pakatuog sa rebuilding nga nasamdan ko sa naong. Nanagan ta. Unya, may miabot pag nga lang grupo sa mga rebelde. Oh, oh, unya. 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 Ang shotgun.
Hinumdumi kung kanus amo nabuhian ang maong shotgun. Idagan ta. Ug may giguyod ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!